Again, as I said earlier, na kung ganado kay ta magpakita sa atong debosyon ngadto kang Senyor Santo Niño, debosyon ngadto kang Mama Mary, muna nga every panahon sa sinulog, by the hundreds of thousands kita mo-appeal ang walk for Mary, walk for Jesus. That is just to show our devotion. How much more this time na di lang devotion atong ipakita, kundi atong commitment ngadto sa Ginoo, atong commitment ngadto sa atong pagtuo, atong commitment ngadto sa atong kaugalingon na ilabi na kung doon na yung mga katalagman, doon na yung mga threats sa atong panglawas, sa atong nasod. It's about time i-triply pagani na atong commitment. In sense na kung 100,000 ang appeal na itong walk for Jesus, walk for Mary, let's make it 200,000, 300,000. Kaya lagi, this is the best way. Ang walk for life, penitential walk for life, paunay pinaka ligon nga paagi to show to God, to show to our Lord, to show to the church that we are one in this call. Ug ikaduha, wa tay ikadukan, we are not afraid sa virus kalagi. The Lord God made it clear, don't be afraid of what kills the body but doesn't kill your soul. Ang kanlugi, who has the power to kill both nga mao Ginoo. But we are so blessed that we are predominantly a Christian country. There is no reason for us to be afraid. Wa tayo rason mahadlok ka, wa tayo rason nga naghari ang mga kabalaka. Prayer is the best answer sa atong panginahanglan karong panahon. So make sure, my soul, you will be there. No, barok ka, mapakita ka, mapaihap ka, tungod alang sa Ginoo ug tungod sa atong pagkayusa na wa tay ang kadlukan. The Lord God is in control. Usab ang aming panawagan ang tanang mga parokya sa Metro Cebu makamatag sa iyo mga mandated organization nga nag-base din sa Metro Cebu. Giyawag ta mo nga mo tampong ta ining walk for life. Importante jud kay ini labi na usa ka penitensya nga pagpaglakaw para gyud sa pagtubag sa atong hangyo nga unta kining COVID 2000 ang bagong ngalan sa 2019 novel coronavirus nga mapapas na o masumpo na pinagi ni atong sakripisyo mga pag-ampo. So magkita-kita ta karong Sabado alas 3:30 ta mag-assembly atubangan sa DOH Fuente o maglakaw tag sugod alas 4 sa buntag padulong sa katedral o tapos gili usa ka santos nga misa na gipangulungan sa atong Archbishop sa Subo, Archbishop Jose Palma. May buntag.